Sa tamang hilabot sa uban nga buluyagon, mas dali ra ba na to makita ang sayop sa lain kita gani buyagon. Dali sa tama line lahi na gyud mga batan-on nga bagong tubo karon di gyud ganahan mo eskwela kung walay dala nga cellphone. Do na say uban nagtuo kag nagtinarog eskwela pag ando wa mo sulod sa gawas di ay gaduta. Do na say mga babae nga kulang sa disiplina manamit perting mubuak kita ng kaluluwa. Kung matripan mabastos marita yun mamulis tiya palaban dayon nitol puron sikat sa social media. Mga ginikanan dapat unang nga mo disiplina dapat ipakita nato ang gugma o suporta kay barkada gani maoy unang maka-influensya maglisod na jud og sulbat kung dako na ang problema. Sige sige padayon bay kung matok hanggani kaayaw gyud pagmahay. Sige sige padayon kul musik kat gani kag gamay buak imong bagol-bagol. Sige sige padayon ti kay sa mental hospital daghan pagbakanti. Sige sige padayon pa kay ang tanang minteryo karon di palapdan na. Grabe na ang problema sa mga kabatan unan di na gyud maminaw tambagan sa mga ginikanan. Daghan ang mga babay karon sayungan nga mabdos kay sa disco bar magtagay-tagay ug magakos-gakos inig uli concern ta kay unya mo offer og hatod ihatod sa mabugnaw nga dapit kay kasakit ang puson kabalo na tabas na may alak. May balak sigurado kung malapa ang karnero sa liyon. Unsaon sad pagdisiplina sa mga ginikanan utrusad kayang pungad sa mga sugalan. Pag pulis walay mga anak dayoy mapahimungtan kinsa may anak tarong kung maunay kasinatian. Sige sige padayon bay kung matok hanggani kaayaw gyud pagmahay. Sige sige padayon kul musik yat gani kag gamay buak imong bagol-bagol. Sige sige padayon ti kay sa mental hospital daghan pagbakanti. Sige sige padayon pa kay ang tanang minteryo karon gipalapdan na. Pagkadaghan sa bisyo natok diri sa kalibutan kita ray nakabalo kung ato baning indiran kabalo na tabas ta bisyo walay tarong hantungan ngano gyud dudong inday ato mong yung tuyuan. Pagkadaghan sa problema sa atong kabatanunan social media mobile legend buta tugi ka adikan dili na gani mapuslan sa mga ginikanan mo sugot way tulganay dili lang yun undangan kung anpas bisyo karon maoy problemas katiling ban marijuana o shabu maoy lisod biyaan kung politika sad gani ang atong pagkahisgutan. Number 1 na ang corruption maoy lisod sulbaron. Sige sige padayon bay kung matok hanggani kaayaw gyud pagmahay. Sige sige padayon kul musik yat gani kag gamay buak imong bagol-bagol. Sige sige padayon ti kay sa mental hospital daghan pagbakanti. Sige sige padayon pa kay ang tanang minteryo karon ipalapdan na. O sige sige padayon bay kung matok hanggani kaayaw gyud pagmahay. Sige sige padayon kul musik yat gani kag gamay buak imong bagol-bagol. Sige sige padayon ti kay sa mental hospital daghan pagbakanti. Sige sige padayon pa kay ang tanang minteryo karon ipalapdan na. Break it down.